everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Bay, kaganina ba mga nagsige og text? Kisay textmate nimo? Si Maris bay. Unsa? Unsay Maris? Kadto kong ato nakita dito sa mall. Yama tagod. May number ka niya? Iya kong gihatagan. Gibangkong na lang. Sa ato pa? Ikaw na gihatagan? Sa ato pa ha? Nakagusto siya nimo? Tingali oy. Unsa man? Nakahuna-huna ka niya? Parang kahay ko. Kursunada ko siya. Patik. Panguyabi. Pero ang ako lang ug dili mo sugot si Manoy Herbert. Unsa? Sultihan ko siya. Nga manguyab na gyud ko. Manguyab ko adto ni Maris. Bogo ba yan nimo eh? Nga nung sultihan man nimo? Magwang ko na ko siya. May nang mahibaw siya. Ayaw bay. Labing siguro. Mag-uulay mo maguwang. Nya, pinangga na ba kaya ka ng maguwang nimo? Ganong mag-uul man. Ang ahong dili mag-uol? Nga, siya go'y ng gasto nimo. Nan, kung mahibaw siya nga may uyab ka na, mag-uol na. Kay tingalig, dili kang katiwa sa pagtuon. Kay, narabay daghan nga, nagsugod nagpanguyab. Wa makahuman sa eskwela, kay nabuang nas babay. Bitaw sa no? Mag-uol gud lagi bay. Kay dili naman unya ka makapokus sa imong pagtuon. Ilabi na og na kanay uyab. Pero ipasalig lang ko bay. Nga musamot noon akong paningkamot. Aw, kita lagi kun mao ipasultihon. Mao man ginato isulti. Pero ang nagasto, mabalaka gid na. Bitaw sa no? Ayaw na lang pahibaw ang imong magkuwang pagka manoys boy sad nimo eh. Buang nga bitaw bay. Murag di man ko mabuhi kung wa ang akong Manoy Herbert. Uy, kinahanglan nga magkat-on ka nga magkabarog sa kaugalingon mong mga tiil. Ayaw pag hunaon na pirmi nga naay mong maguwang. Time will come nga makarealize ka nga dapat kamao ka makigbisog sa buhay. Sweeto ka na. Kaya rabing manambag ni mo. Siyempre. Ay, sa doon na, ay nga, kutob daw sa pasiyaw ni akong, kaning niya sa kuna-una ba? Parehas ko daw kurso. O, dili sa baya bintaan ng mga amigo. Ilabi na sagrado. Oo, sa noon. Sumahagod. Kasaksi magyug ka. Oo, kasaksi magyug ko. Nga nasakpan kang nagkudigo. Nag-cheat ka panahon sa exam. Unya, wa man masuko si sir. Sa diha akong giingnan nga, it's one kind of a research. Pagkapuang ba ya? Ikaw ba? Maro gyud ka? Mo day nga magsige kag ingon ako nga dili mi bagay atong Maris. Kay ikaw day ang nakahuna-huna. Sa imong tanaw. Sugot ka to na ako. Na, tugnaw pa'y manikop. Ha? O lagi, tugnaw pa'y manikop. Kay, nihatag siya og number nimo. Kana, nagpasabot na nga, nakauyon siya. Pero di. Anong ikaw lang may iyang gihatagan? Samtang ako, nga ako go'y nangayo. Wa man hagihatagi. Bitaw, no? Panguyap ni dayon. Yeah. Si Archie ka nang naas tindahan. Oo. May gipalit soft drinks. Yun na. Tunay duwa ka motorsiklo ng yabot. Magkapil na siya kong barbecue. Para nag-abot ni Manoy, may makaon siya. Uy, ako cellphone. Si Maris. Hello? Hoy! Ikaw!
ka tao. Ihatag mo cellphone. Ambil na. Otsa? Maris, ops na ko ha. Ihatag ang imong cellphone. Usaman! Dili mo ihatag! Ano kung ihatag na ko? Ah! Gusto ka mabunog, ha? Of course! Karon, mamatay ka! Manoy! Wa ko'y gitugutan ni bisan kinsang tao nga mugara sa panik sa kumahot. Hinabulan ko siya panahon sa iyang pagkatuog. Siya nag-uban og tubig para sa iyang pagkaligo. Sa pagkaon, humba ang iyaha, buwad ang akuha. Daganong mo po! Busa ka rin! Manoy! Kitang duha makikaway nila, Manoy! Okay, magtalikod ta! Oh, Manoy! Sige, hamag mo! Hamag! Hamag! Manoy! Manoy, natumbag ko, Manoy! Doon ka mo siya! Kini! Kini pa! Bago na si! Panapin! Ako'y maging sangka kanina! Manoy! Di ikaw, Manoy! Sawa mo niyo! Oh, opsa! Karon, bukanta mo sa inyo mao! Musukol gina mo, ha? Pwes, kirim pistola! Oh, pistola! Haba! Archie! Haba! Opsa! Papayin ko sa bato! Kini! Pa! Ay! Ay! Naigo ko siya! Manoy! Manoy, nabunog ka, Manoy! May kaso. Ang importante, luwas ka. Manoy, Herbert! Nga, wa ko da. May pagniapas ko. Pida, eh. May ganit kay... Wala sila mo gamit itong ilang mga armas. Kaya kung may gamit pa sila dayon, patay tingali, be. Bebe, tambalan tanan yung mga bunog, be. Okay rin na ganyan, Rory. Layo rin istira eh. Hindi pa kayo magkamatay na mo. Wa yun mo managan, bay? Kuya? Lison manog managan mi. Tingali, pamusilon lang hinoon mi. Pero, wa ka mo abot. Unsay mahitabo ka? Kung wala pa si Manoy, libig siguro. Patay gid ko, bayro di. Sa tanang panahon, ang imong manluluwas, mauman ang imong magguwang. Tinood ka na, Rory. Dili og dili mahimo. Nga Rory tao mo pasipa, mo pasakit sa kumanghon. Ako lang, okay ako. Sugot kong panitan. Ayaw lang ang akong manghon. Isakto na. Igo na. Apdos pa na, oy. Ay, igo na ba? Nasamad man ang imong dunggan. Ay, pagkaiguan eh. May ganit kay... Huwag ko makuyapian eh. Pero, si Manoy ni mo, wa man kay bunog. Siya mo'y pirming makaigo. Pinangga yung ka sa magguwang ni mo da. Tinuod gina. Muna hinungdan nga. Di ko makaakos pagsukulan ang ako magguwang. Kabaga sa nimog naong no? Kung musukol ka ni Kuya Herbert. O bitaw bayro di. Di gid mahitabong musukol ko ni mo ni Herbert. Mauna nga, ayaw sa Jepay Bawa, nga manguyab ka. Kay mag-uol na. O, bayro di. Bisag usaon akong test. Di na gyud mo tubag, di na mo reply si Maris na ako. Hingpit agad siya nakibuwag na ako. Maris, mahal ka. Pero di ka lang makasapot na ako. Dili lang. Pakala ka. Tik ka tubagwan na. Dili na gid ko ni mo, Herbert, na. Ikapoy na ko ni mo. Mura lang tagwa. Limdan pa ta. Ari na lang ko ni RJ. Timkas pa kaignaw. Dili parehas ni mo, Herbert. Nga nagkapulingit na lang sa asyete o grasa. Ay, makasaway na lang ta. Saon, naglagot naman ko. Pero, kani adto. Mura kong mapuang. Sorry, Herbert. Pero dili na kay kunin mo. Baslan ko og text si RJ.
Ni-reply si Maris. Okay. No problem. 9 p.m. akong off. Magpaabot ko. Yes! Misugot siya nga. Kuhaon ako inig-off niya siyang trabaho. Kuhaon gid ako siya. May nag-text. Oh. Ika ni Sir Carpio. Agion ka ni Arang. May kuhaon mo. Tunay. 5 minutes from now, naana si Arang. Oh. Unsay kuhaon na mo? Wa pa man mauli si RJ kikan sa skiran. Maabot na naman si Ara. Maimiho na. Si Ara na bakari. Pagdali na! Adto na ta! Si Ara kyo. Ah. Oh. Asa ta, Ara? Mahibaw ka na! Alas 9 na. Nagkaw sa tingali siya. Oh, buwang. First time nga, ikulbaan mo ko. RJ? Hi! Ibog yung kitinuon og ari, no? Nagkasaad man ko. Ganina ka ra? Di pa dugay. 10 minutes to 9, din ako. Mao ba? Oo niya. Asa man ta? Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.